Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, may mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dinay atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverend Father Edwin Academia Cab. Adlaw karon nga Martes may gala, Martes na gyud. Sus hapit na gyud may mamalhin. Hapit na gyud may mamalhin mga higala, no? Okay. So hapit na gyud mga higala, no? Hapit na gyud may ibalhin. Ug busa tungod kay hapit na may ibalhin, ada kang salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo kanunay. Kining programa na to mga higala, magdayon-dayon pag gani kawa man ni appeal sa assignment namo nga mawala na ning ato ang programa sa DYWC. Padayon lagi ni siya, no? Kantod nga makakaya pa ta nga mohimo ni ini. No, kaya no. Hala no, padayon ta mga higala, ari na kita sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. March 17, Tuesday. Abi no March 17 mga higala, ang CBCP, no, ang mga kaobispuhan, CBCP praises Phil Chinese Catholic women for sustaining family faith. O yan, no? So gipasalamatan gyud sa CBCP ang mga Pilipina insik, no? Kanamitang half Chinese, half Filipina nga mga Katoliko kay ilag gyud, no, nga namintina, no, ang pagtuong Kristyanismo ngadto sa ilahang pamilya. Okay, kanang mga insik baya mga higala na baya na sila ilaha pong mga pagtulunan, kanang ilahang mga usa na Buddhism, Taoism, pero bisan pa kung may dugo silang insik apan ilag gihapon nga na-sustain ang pagtulunan Katoliko diha sa ilahang pamilya, no, muna nga gidayig sa mga kaobispuhan ang mga Phil Chinese Catholic women. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis nangutana sa pipila ka mga matud pa mga Kristiyanos nga responsable sa nagkalain-lain nga mga gubat, no, sa kalibutan, no? Do Christians responsible for war examine their conscience, no? Sa ito pa gipanawagan, murag sanggol panawagan ni Pope Leo kay Pope Francis, Pope Leo ngadto sa mga Kristohanon nga maoy nagpasiugda ni ining mga gira sa kalibutan. Kasama pananglit amot kini si kasama pananglit ni ini ni Vladimir Putin. Murag may pagka-Kristiyanos man siya, dili ni Katoliko. Pero Kristiyanos ni, no, Christians, no? O kini hinuon si Koan, kini po si Trump, no? Kristiyanos man siya ni. Pero matud palagi mura og gipangutana sila ni Koan, Pope Leo. Though Christians responsible for war examine their conscience. Ito pa, kamong mga Kristiyano ka nagpasiugda og gubat, wala ba makonsensya ng ilang ipanghimo? So muna yung mga ug sa ato pa na mga pagsukna, no, pagsukna usab sa atong talahorong obispo at atong talahorong Santo Papa ngadto sa mga nagpasiugda og gubat sa pipila ka rehiyon sa ato ang kalibutan. Daghang salamat og mao kadto higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug ari na ta mga higala sa atong Saint of the Day. Abay ng Saint of the Day nato sigon diri sa atong listahan March 17 ang usa ka matud pa ilado kaayo nga santos nga maoy matud pa nakapatukod sa Kristyanismo sa Ireland. Ug siya mao si Saint Patrick San Patricio, no? Natawo kini si San Patricio niadtong 415 ug namatay niadtong 493. Aboy na may higala naordinahan kini siya nga usa ka pari nahimong obispo unya siya ang nagproklamar sa good news sa maayong balita ngadto sa Ireland. Nya established dioceses, so liman ka monasteries and continually urged his people
to greater holiness in Christ. No? So kanano mo kini si Saint Patrick or San kining Patricio. So karong adlaw hingala gihinumduman nato ang lain na pong paturon sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Patrick o San Patricio. Hala no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon. Abi no, human naman ta sa ato ang Saint of the Day. Ari na ta sa ato ang Catechism. Catechism na ta mga higala ha. So sa itong topic na po, napunti dahan topic po, daghang itang topic may higala kung kabahin na sa pagtulon ang Kristyanismo, daghang itang topic ana. Now, again, alita sa laing mga kabahin na po dire sa issue kabahin sa pagkaon, no? Okay, alin na ta mga higala no sa importante kayo nga mga kuha, no? Padre, ang mga laing relihiyon, ato na yung tandugo na yung mga isyo, no? Ang mga laing relihiyon, dili sila mutuo nga ang Romano Katoliko ba ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Wala, no? But anyway, dili ni sila hingpit nga mapasabot nato pinaagi sa Biblia lamang. Kinibita mga laing relihiyon nga di jud mutuo nga ang Katoliko mao gyud ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Dili nato ni sila hingpit nga pasabot aning maong pagtulun-ana pinaagi sa Biblia lamang ato gining gamitan og church history. Church history. Unang-una, sa dihang natukod, sa dihang gitukod niya ang simbahan, wala pa malitok ang pangalan nga Katoliko. Sa dihang gitukod ni Kristo ang simbahan, Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, "And I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of heaven shall not prevail against it." So ito pa, ang gisulti ni Kristo sa dihang gitukod niya ang simbahan, wala siya niingon nga akong tukuron ang Katolikong simbahan. Ingon na siya nga akong tukuron ang atong simbahan. Pero makaingon kita nga sa simbahan, pero pinaagi ni ining mao nga teksto sa Biblia, makaingon kita nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo, no, apil gyud si San Pedro. Naag si San Pedro kay naingon man siya, "And I tell you, you are Peter." Sinasayon pa ni, "Sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang ganghaan sa Hades, dili makabuntog niini." No, sa ato pa giapil na nahisgutan gyud si San Pedro. Nya kinsa man ni San Pedro? Mao kini siya ang apostoles nga giingnan ni Kristo. Mateo 16 kapitulo 19. "I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosed in heaven." Santo pa, ikaw, pag-ingon niya nga ikaw Pedro tukuro akong simbahan, gilakbitan po niya pag-ingon nga ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Unsa imong itugod dinhi sa yuta, itugod usab dito sa langit, ug unsa imong idili dinhi sa yuta, idili na dito sa langit. So to base padaan ni ini duha ka mga teksto sa Biblia nagpadayag na sa panahon pa sa mga apostoles natukod na ang simbahan ni Kristo. Kato pa makaingon kita nga panahon pa sa mga apostoles kay pagsulti niya ni ini tukuron akong simbahan, nalitok man yun si Pedro. Kato pa natukod ang simbahan panahon pas mga apostoles. Klaro? Unya kining matud pa ang usa sa mga gitudlo ni Kristo ngadto ka sa atong mga apostoles mao nga ilang isangyaw ang maong pagtulunan ang gitudlo kanila ni Kristo, no? Sa ato pa kining word nga pagsangyaw sa tibuok kalibutan pwede kini natong interpret as universal. Kaya sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 15, miingon man si Kristo sa iyang mga apostoles, "Go into all the world and preach the gospels to all creation." O gituman kini sa 12 ka mga apostoles. Nanudlo man siya ni Kristo na no nga pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug unsa man isangyaw ang ebanghelyo. Nya Christian tradition sa sigon sa nasayra nato pinaagi sa tradisyon
si Santiago Mayor nagpanaw siya, no? He traveled as far as Spain to preach the gospel. He is believed to have returned to Judea, where he was later martyred. After his death, his body was taken to Galicia in northwestern Spain and buried there. His tomb was later discovered in what is now Santiago de Compostela, and a church was built on the site. Nga sa ato pa, ang mga apostoles nangadto sa usa sa mga apostoles miadto didto sa Espanya, o didto iyahang gisangyaw ang pagtulunan ni Kristo. Nga sa ato pa, ang mga katsila Espanya nahimong Kristiyanos pinaagi sa pagpanudlo ni Santiago. Nga sigon sa kasaysayan sa Pilipinas, ang mga katsila mao ang nagdala sa relihiyong Kristyanismo dinhi sa atoa, ug nagdala na kini sa pangalan nga Katoliko. Sa ato pa, ang katong Christianity nga gitudlo ni Kristo sa dihang gidala, no, sa dihang gidala sa mga katsila dinhi sa atoa, gitawag na kini og Katoliko. Sa ato pa mao ini kini da ang kasaysayan nagpalig-on gyud, no, kay kung pagpanudlo ni Santiago sa mga apostoles, no, pagpanudlo ni sa mga apostoles, ang ilang mga gitudluan nga mga nahimong Kristiyanos sa dihang ilang gidala sa Pilipinas, ang gitudlo kanila ni Santiago, aduna na kini pangalan nga Romano Iglesia Katolika Apostolika Romana. No, mao kanang pangalan sa relihiyon nga gidala ni Magellan. Unsay ngalan kinasila man lagi ni Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga sa ato pa, usa sa mga gitudlo sa mga apostoles o sa mga tinun-an sa mga apostoles ngadto sa mga katsila, mao nga ilhon ang naisip relihiyon ang gitudlo kanila pagatawgon nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pangutana, kinsa man gyud ang unang migamit ni ining pulo nga kining Kristyanismo? Ang usa ni ana mao si San Ignacio sa Antioquia. Matud pa rin ni San Ignacio, wherever the bishop is, there is the Catholic Church or the Universal Church. Unya, kini si San Ignacio, kabalumugkin sa bani si San Ignacio, usa kini sa mga tinun-an ni Juan Apostol. No, muna sa kasaysayan. In other words, si Saint Ignatius nga usa ka obispo sa iyahang pagpanudlo, no, kabalumugkin sa ni San Ignacio, kuani siya tinun-an ni San Juan Apostol, no, katubitang gibinla ni Kristo ngadto sa iyahang mama, no, San Juan Apostol. Si Saint Ignatius matud pa niingon siya sa chapter 8 sa Epistle to the Smyrnians, where the bishop shall appear, let the multitudes of the people also be wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Santo pa Catholic Church gyud. Klaro, nya nakabalo mo kinsa ni si Saint Ignatius. Kini si Saint Ignatius mao kini siya ang ikaduhang obispo sa Smyrna. Unya tinud-an ni siya ni John the Apostle. Unya kini si Emperor Trajan sa Roma sentenced him to death for refusing to renounce his Christian faith. Taken to Rome to be devoured by wild beasts during his journey, iyang gisulat kining sulat ngadto sa mga taga Smyrna nga diin didto na sulat, no, the first gigama didto na to unang mabasa ang pulo nga Katoliko. Sa ato pa ang kasaysayan gyud mao'y magpamatuod nga ang simbahan nga gitudlo ni Kristo, nga gitukod ni Kristo,
mao gyud ay ang Katolikong simbahan. Klaro? Nahala. Salamat kayo, no? Kay patod palagi diri, di kita magkasinanto kung Biblia may atong basihan. Pero ipaagi na nato sa matod pa church history, maklaro nato. No, klaro nato. Kaya matod pa si Magellan pag ari diri sa Pilipinas, ang tawag niya sa relihiyon nga iyang gidala, Iglesia Apostolica Katolika Romana. Iglesia Apostolica Katolika Romana. No? So, muna gidala sa mga katsila nga pangalan. Iglesia Apostolica Katolika Romana. In English, Roman Catholic and Apostolic Church. No? Iglesia Katolika Apostolica Romana. Moro, no? Iglesia Katolika Apostolica Romana. Muna yung pangalan sa relihiyon nga gidala ni Magellan. Kay Katsila. Dili sa Katsila, pero gipadala siya sa usa ka kining hari nga kining gitawag natong Katsila. No, Katsila, no? Ang pangalan mao si King Philip. Ano na, no? Salamat kayo sa inyong pagpatalingog, ha? Ako nang gihapon kini inyong ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Acaba, namilito sa kaninyo. Unalangin ka nato ang Diyos ng kagawas tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gudun, Pilipinas.